sa salikaniya o Labing gamahanay nga Dios makasapan nga sa milod aron magtuon sa mga pulong man paghangyo Dios paigdas sa Espiritu Santo. Nimo kami landagan aron masabtan namo ug makatunan ang pagkinabuhi sumala gayud sa unsay imong mga takda gilagda diha sa balaang kasulatan. Nagampo kami ngayong taon Ginoo landagan ug himuon mulod nga sayon alang kanamo ang pagkasabot ang pagsunod sa imong kabuton. Ang tanan saligan pasalamatan kanamo diha sa pagidad sa Espiritu Santo kinay sa ngalan ni Jesus nga imong anak among Ginoo. Amen. Nini nga bahin sa kasulatan mga kaigsunan no, padayon tang magtuon sa mga butang nga may labot sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na. O sa di pa ko malimot no maayong adlaw natong tanan. Mga kamaturan nga nas Biblia padayon natong tukyon o niini na usab nga lain natong pagtuon lain sa kining init nga isyu kini sa atong katilingban. Init kay naglangkob man kini kabahin sa pamilya. Ang gusto na kong isgutan nining higayon na mao ang bahin sa balaod. Sa balaod sa panagbulag o diborsyo. Busa ato yung susihon sa grasya sa Ginoo unsay nasulat sa kasulatan bahin niini nga isyu kay balikon ako usa ni sa mga init kaayo nga isyu sa atong katilingban no. Kaya itong hinumduman mingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumanon ninyo ang akong mga sugo o kung tumanon ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayud nga kamo akong mga tinunan. May balo kamo sa kamaturan ug ang kamaturan maghatag kaninyo kagawasan. Again, sa gihapon no, mabasa na to na sa sulat ni San Juan kapitulo 8 bersikulo 31 ngadto sa 32. Atong hatagan og pagtagad nining takna mga kaigsunan ang pipila ka mga pangutana nga naglangkob nining atong hisgutan karon kabahin sa diborsyo o panagbulag. Mga pangutana sama pananglit ning mosunod. Una, unsa ang kaminyoon sumala sa balaod sa Dios ug sa balaod sa tao? Ato nang tagaan ro no og kahulugan. Ikaduha, pila na ba ka porsyento sa mga nasod sa kalibutan karon ang naghimong legal sa diborsyo o panagbulag? Okay, ikatulong pangutana, kabubuton o ikalipay ba sa Dios ang panagbulag sa minyo na niyang katawhan? So, impasa ito, minyo na niyang katawhan. Ikalipay ba na sa Ginoo? Ato nang susiyon usab. Kaupat, igsoon, ang itong pagtagad ni ining taknaa, nga pangutana, aduna ba'y pwedeng buhaton kung ugaling dili ganahan sa imong kapikas? Mahimo bang bulagon sa legal nga paagi motugot bang Dios ilabi na sa iyang katawhan? So again, usa na sa mga isyu nga atong hisgutan ni ining takna mga hinigugma. Ang kamaturan nga nisulat sa Biblia bahin sa panagbulag mo ni ato hisgutan karon, panagbulag o sa lain nga termino diborsyo. So ang unang pangutana nga atong hatagag pagtagad ni ining takna igsoon mao atong mosunod no. Una, unsa ang kaminyoon sumala sa balaod sa Dios ug sa balaod sa tao? Unsa man gyud ni? So unahon nato makaigsunan ang nisulat no dinhi sa aton sa Pilipinas. So atong tan-awon sumala sa atong 1987 Constitution, giingon diya sa Article 15, Section 2, giingon pa sa English nga pagkasulti, marriage as an inviolable social institution is the foundation of the family and shall be protected by the state. So, giingon, ng kaminyoon ingon nga institution dinhi sa atong sosyudad o katilingban usa kini ka pundasyon sa pamilya nga gikinahanglan panalipdan sa atong gobyerno o estado. Gitawag inviolable sa ato pa di gid pwede siya nga giingon nato nga dili siya pwedeng supakon, di siya pwedeng bugtoon o di siya pwedeng bungkagon no. O gani gihatagan og mandato ang ato ang estado o gobyerno na panalipdan gayud kining maong klase sa institusyon dinhi sa ato ang katilingban. Kay lagi gitawag ni pundasyon o patukuranan sa
pamilya kining kaminyoon. Sumala sa atong mismong konstitusyon, sa atong balaod, katakang balaod dinhi sa atong nasod Pilipino. O sumala sa Philippine Family Code, nagyapon na sa atong konstitusyon, giingon sa marriage is defined as a special contract between a man and a woman. No? So, ang kaminyoon, gihubad ingon nga espesyal nga kontrata or ingon ta pinasahi nga kontrata tali sa lalaki o sa babae. Gani ang uban nag-ingon nga marriage is a permanent union between a man and a woman. No? Ang kaminyoon mo ay permanente sa ato pa. Dili pwedeng sa makadiyot lang kundi permanente nga kayusahan tali sa babae o sa lalaki. So kana pipilal na bahay ng kaigsunan nga naisulat sa atong batakang balaod o konstitusyon dinhi sa atong nasod Pilipino. So mo na naisulat sa atong balaod dinhi sa yuta. Now kung moadto ta makaigsunan sa balaod sa Dios, sumala dinhi sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 13 ngadto sa 16 atong basahon giingon diri, ani apay gibuhat ninyo nagpunay kamog hilak diha sa halaran sa Ginoo, tungod kay wala naman niya dawata ang inyong mga halad. Ug mangutan na kamo kun ngano kini, tungod kay nasayod siya nga wala ninyo tumana ang inyong gisaad sa inyong asawa sa diha gikasal kamo sa batan-on pa kamo. Ang inyong asawa inyong gibudhian bisag nagsaad kamo sa Dios nga magmatinud-anon ngadto sa inyong asawa. Wala ba kamo hiusa sa Dios sa lawas ug sa espiritu? Unsay tuyo niya niini? Aron makabaton kamo mga anak nga tinuod nga katawhan sa Dios. Busa pagmatngon kamo nga dili ninyo lapason ang gisaad ninyo sa inyong asawa sa dihang gikasal kamo. Dili ko gusto nga bulagon ninyo o bulagan ninyo ang inyong asawa. Nag-ingon na Ginoo ang Dios sa Israel. Dili ako gusto nga buhaton sa bana kining dawtang butang ngadto sa iyang asawa. Busa pagmatngon kamo ug ayaw ninyo lapasa ang inyong gipanumpa ngadto sa inyong asawa. So kung aton tan-awon pag-ayo kini nga bahin sa kasulatan ng Igsoon, kung ingon tag unsa may hubad sa kaminyoon sumala sa Biblia, ang simple nga hubad Igsoon mao nga ang kaminyoon maoy kahiusahan o panaghiusa sa babae ug lalaki diin ang Dios mo ay sentro. Ug ingon siya paghiusa niya sa lalaki sa babae, giusa niya lawas ug espiritu. So dili lang ni ingon kontrata diha sa papel kundi kahiusahan, panagbugkos sa babae ug lalaki, lawas ug espiritu sa pananaw sa Dios. Ingon ana ang hubad sa Biblia kung atong tan-awon kini nga bersikulo. Muna hinungdan makaigsunan nga maingon ang Ginoo gani di sa English ingon I hate divorce, no? Kung sa ato nang hibaron yun, gikaligut-gutan ko ang panagbulag. Gani, giingon diri ha sa 16 versikulo 6, dili ako gusto nga buhaton sa bana kining daotang buhat ngadto sa iyang asawa. So sa ato pa, ang panagbulag niini nga bayis kasulatan, daotan sa panaw sa Dios. Kaya nga naman, kahiusahan kini tali sa babae o sa lalaki nga diin, ang Dios mismo maoy nag-hiusa. So gitawag nag sa English pa divine marriage, no? Langit nung kaminyoon. Kay usahan tali sa lalaki o sa babae, lawas o espiritu. Ingon ana ang hubad sa balaang kasulata pag-abot sa gitawag kaminyoon. Kining gikan makaigsunan kung ato kung tanaw, no? Ngayon sa Genesis kapitulo 2:23 ngadto sa 24, nitong panahon ug hinungdan mo sa istorya nga sa diha nga si Adan ug si Eva makaigsunan giusa sa Dios nga miingon siya dinhi Genesis kapitulo 2 23 to 24 giingon, ug miingon ang lalaki ani ara gayud ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog ug unod gikan sa akong unod, babayi ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug motipon siyang asawa ug mausa sila. Ug mao ning bahina sa kasulatan makaigsoon nga gikutlo mismo sa atong Ginoong Jesucristo nga mo'y gihatag niyang tubag niadtong mga panahon nga dunay nangutana kaniya, no? Diya sa mabasa nato sa Matthew kapitulo 19
Sa danggi pangutana siya kabahin aning panagbulag. Mausab tong Genesis mo tong gikutlo ni Ginoong Hesus. Diya sa Mateo 9, versikulo 4, ngadto sa 6 nga mingon ang Ginoo. Si Jesus mitubag kay lagi gipangutana man siya sa mga Parisiyo nga miduol kaniyang miingon, nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag siyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Kapitulo 19, versikulo 3 kana nga pangutana sa mga Pariseo. Gitubag ni Jesus dinhi sa versikulo 4 ngadto sa 6 nga diin iyang gikutlo ang gikan sa Henesis kapitulo 2 versikulo 23 ngadto sa 24. Miingon si Ginoong Hesus, wala ba kamo makabasa niini sa kasulatan? Nga sa sinugdanan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babaye. Nagingon siya, tungod niini ang lalaki mobiya siyang amahan ug inahan ug motipon siyang asawa ug silang duha mahimong usa. Busa, dili na sila duha kundi usa na lamang. Tungod niini, kinahanglan dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. So, makita nato makaigsunan nga ang kaminyoon usa gini kakahiusahan o panagbugkos sa lalaki o babae, lawas o espiritu, diin ang Dios mismo mao ang nagbugkos kanila. Yun ang gitawag nato langit nun nga kaminyoon. Muna nga atong makita nga ang kaminyoon, balikon ako, may panaghiusa o paghiusa, din ang Dios mismo mao ay naghiusa sa duha ka binuhat, lalaki o babae. Aron sila dili na duha kundi usa na lamang atubangan sa Dios o sa tao. Kay lagi gihiusa naman sila sa lawas o sa espiritu. Dili na duha kundi usa na lang gyud sila sa pananaw sa tao o sa Dios. Gani sa kanabitang gitawag na to sa panahon nga i-pronounce na sa officiating minister o kanang mukasal bitaw, di ba maingon na, now I declare you as husband and wife. Nga maingon dahil na siya nga, o maingon din na siya, I now pronounce you husband and wife. Yeah, then ingon din siya, this is my honor to present to you our newly wedded couple, Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. For example, Paul and Paula de la Cruz. So, ngayon na, ang apelido sa lalaki, dadon na sa babae. Kaya nga naman, usa naman lang sila, Mr. and Mrs. nga apelido sa lalaki. Sa ato na, dinhino. Alagi, basi manggupod na sa pagtulanan sa Dios nga din. Sa diha nga, magminyo ang babae at lalaki, labi na, kung i-appeal na to ang pulong sa Ginoo atong giisip nga divine wedding kana or langit nun nga kaminyoon, ang Dios mismo may atong gituuhan pinagi sa nagministeryo niya nga kaminyoon, maghiusa sa lalaki ug babae, lawas ug espiritu. Mao nga usa na lang sa pananaw sa Dios ug bisan pa atubangan sa tao. Mao nga makaigsunan, balikon ako ato nang gisgutan gina sa balaod sa tao ug sa balaod sa Dios. Managsamang definition nga ang kaminyoon mao ni panagbugkos o kahiusahan sa duha ka binuhat, babae ug lalaki, lawas ug espiritu, okay? Ug human sila usa, di na sila duha kundi usa na lamang. Okay? So mao na siya ang atong nabasa. Now, ngadto ta makaigsunan karon sa ikaduhang pangutana, no? Madayon sumala sa atong ikaduhang pangutana gingon, pila na ba ka porsyento sa mga nasod sa kalibutan karon ang naghimong legal sa diborsyo o panagbulag? So, balik ko na ko, no? Pila na ba ka porsyento? Pila ba ka nasod ang kalibutan karon? Daghan kayo, no? Og niining daghan nga mga kanasuran, pila na ba ka porsyento ni ana ang nag-legalize, no? Naghimong legal sa panagbulag. Sumala sa atong pagtuon, no, ato man po ning gi-search mga kaigsunan, naghimo tag-research nini. Ato nasayran nga, nikabat nag 99% ka mga kanasuran sa tibuok kalibutan nga nag-legalize o naghimong legal sa panagbulag or diborsyo. Gani sa atong panahon karon duha na lang ka nasod ang nagpabilin nga wa gyud maghimong legal o maghimo sa diborsyo ingon nga legal. Ang sa Vatican City na lang ug andiri sa Pilipinas, no? Kay ang Vatican City ato naibawan gitawag na sa sovereign city state. Usa ka gamay nga
gamhanang estadong syudad nga mismo gipuy-an sa Santo Papa nga mao ang pangulo sa relihiyong Romano Katoliko. Unya usab ikaduha nga nasod nga wala mag-legalize o mahimong legal sa diborsyo o panagbulag mao nga atong nasod Pilipinas, no? Tungod kay majority or mayorya sa mga pumuluyo o lumulupyo sa nasod mga relihiyosong Romano Katoliko man usab. Apan diri sa to no, wala man tay legal divorce pa pero doon na tay legal separation o annulment, no? Nga diin katong tanawon ko no, divorce, legal separation ug annulment mga English nga mga termino. Lain-lain sila litokon, lain-lain spelling pero kung atong hubaron sa Bisaya o sa hubario ana kuan ra gyud gihapon na sige tawag na siya bulag or panagbulag. Lain-lain lang nga termino. Pero ato lang gyud nang makita makaigsunan no nga munay nanghitabo sa atong kalibutan karon. Balikon ako, 99% na sa tibuok kalibutan karon nag-legalize na sa diborsyo or panagbulag. Tiin, ang nagpabiling duha ka nasod na lang nga wala pay diborsyo nga legal, mao na lang ang Vatican City nga pinuy-anan sa Santo Papa o nga ang atong nasod Pilipinas diin mayorya mao mga Romano Katoliko na itong mga kaigsunan. So, ingon ana ang sitwasyon, 99% sa kanusan sa kalibutan karon naghimo ng legal sa panagbulag or divorce. O nini 99% makaigsunan nga naghimong legal sa panagbulag adunay nagkalain-laing patakaran nga gisunod sama ning mosunod no. Kini day makaigsunan bisan tinuod doon na sila parehong balaod no nga ingon to termino divorce diin legal na kanila doon na po ni sila day managlahi ng mga na ginagmay yung mga kalayang patakaran no. Panlitan sa Sweden, South Africa o sa UK, United Kingdom, ang ilang divorce ito gitawag og no fault divorce. Mabuti pasabot wa nay angay pamatud-an kinsay sayop basta gustong magbulag larga. Wag inana na sila. Kung hinga di na ta makasinabot, buwag na wa nay daghang di na ka kinalam adto pagkorte aron imong pamatud-an nga sayop niya akong bana sa itong asawa manginana wala na gitawag no fault divorce. Wag inana na lang kasayon sa ila itong panagbulag. Mura na lang kuan ba, mura na lang manag-uyab nga wa nay giagihan nga mga seremonyas kaminyoon. So no fault divorce ang tawag ana. So ubang bahin sa nasod makaigsoon o ubang kanasuran sama sa Australia, Canada ug Germany doon na po'y gitawag lang itong with a specific waiting period. So ilang diborsyo nga to with a specific waiting period. Mabuti pasabot ang mag-asawa kinahanglan magbulag sumala sa gidugayon nga gikasabutan sa dili pa sila mo file og panagbulag. So abot pasabot ang korte magsugo makaigsunan nga for a certain period of time. For example na palitan lang magsabot nga okay usa ka buwan. Di sa ta buwag sa tag pinuy-anan. Nya after sa usa ka buwan kung decided na gid ta nga kanang magbuwag ta o sige mo tag korte ato i-file ng atong divorce paper. Okay, ma'am na divorce paper dito. So ingon no with a specific waiting period. So di po dai pwede nga di sama atong sa pinbasa kina Sweden sa Africa nga automatic kung di na mo ganan buwag dito. Ninin dapita sa Australia, Canada ug Germany ug uban pang mga nasod doon tayo waiting with a specific waiting period nga. Sa di pa sila mo file sa ilang diborsyo nga sa korte, doon na usa sila igo-igong panahon igahin depende sa ilang pagkasabutan nga magbuwag usa sila puyo kanya decided na gyud usa pa sila mo file nga to divorce. Doon na sila paboton nga saktong panahon. Sa ubang bahin sa makaigsunan diri pa natin na sa Saudi Arabia o Pakistan, uban pang bahin no, sa ubang kanasuran. Doon na pala gitawag with unique divorce law. Unique divorce law. Diin nagtugot ang ilang balaod nga mahimong sayon alang sa bana ang pagpakigbulag kay sa asawa
nga mao'y mohimo og lakang pagpakigbulag. Di pasabot ini nga mga nasod mga kaigsunan. Kung ang lalaki mao'y moingon nga makigbulag, sayon ra kayo ang proseso. Apan kung ang babae mao'y mo desisyon nga makigbulag, lisod ug dugay kayo ang proseso. Kumbaga kung babae mo himog desisyon nga makigbulag, lisod kayo ang proseso. Apan kung ang lalaki, sayon ra kayo. Ingon na dito sa ining bahin na sa kanasuran Saudi Arabia ug Pakistan. So, pipilala na yung makaigsunan sa mga atong nahibaluan kabahin aning panagbulag. Again, dinhi sa tuan itong nasod, wa man tinuod ta mag-legalize sa divorce pero natay legal separation ug annulment. Aduna lay managlahi nga mga prosesong agihan. Pero mo lagi ang kung ato ginang ibinisay-on ang tulog gikan sa divorce, legal separation ug annulment, kana ang mga balaod usa ra gyud atong Bisaya na bulag. No? Okay, so karon makaigsunan madto ta sa ikatulong bahin sa pangutana nga din mao'y usa sa atong hatagag tubag no niini nga takna. Ikatulong pangutana nga atong hatagag tubag kining giingon nga kabubut-on o ikalipay ba sa Dios ang panagbulag sa minyo na niyang katawhan. Yung ipasay sa ning minyo niyang katawhan tungod kay kung di ka sakop sa panimalay sa Dios, di ka katawhan sa Dios, sumayinta murag wa may paki ang Ginoo nimo. Bisag kung sa imong buhaton. Yan naman, di man ka anak niya. Pero anak ka sa Dios, dako kay paki ang Ginoo. Yung dako kayo siya pakabana sa iyang mga katawhan. Una nga kung ang iyang katawhan nga minyo na mo'y managbulag, ang pangutana kabubuton og ikalipay ba na sa Dios. So base sa atong mga pipila ka mga basahon karon, panlitan din sa Deuteronomy mga kaigsunan, 24, sa Deuteronomy 24, versikulo 1 ngadto sa 4, mabasa nato ning mosunod, no? Ngayon diri pag-sulti. Kung ang usa ka lalaki, mga sawa o gunya, dili na gusto, ang lalaki, dili na gusto ang lalaki sa babae, kay hipalgan man ang lalaki nga wala niya higustoy bahin sa babae. Maghimo siya og sulat sa pakigbulag ug ihatag niya kini sa babae ug papahawaon niya ang babae sa iyang balay. Kung ang maong babae maasawa sa laing lalaki ug ang iyang ikaduhang bana wala nay gusto kaniya, sulatan niya ang babae og sulat sa pagpakigbulag ug hinginlan niya siya. O kung mamatay ang ikaduhang bana, dili siya mahimong pangasawon pag-usab sa unang bana niya kay gipahimuslan naman siya lain. Ang pagbuhat sa ingon, ngilad at ubangan sa Ginoo ug kinahanglan dili ninyo hugawan ang yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. So dinhi na makita nato nga ang panagbulag nga mahimong desisyon nga pinaagi o papilis. So, doon buhaton papilis. So, padayon ta makaigsunan, unya kung atong balikan usab katong gingon ni Ginisos kay katusab nga pangutana makaigsunan. Mao sad toy gipangutana ngadto kang Ginisos. Kabahin sa panagbulag no, nga atong basahon ang istorya para mas masabtan gyud nato. Okay. Katong nga bahin sa kasulatan sa Deuteronomy mao toy gikutlo usab sa mga nangutana kang Hesus ng mga parisyo. So atong basahon no, gikan sa kapitulo Mateo 19 bersikulo 3 ngadto sa 9. Atong padayon tong istorya gina, balikan nato og basa unya padayon nato sa ubos ang istorya. Mingon day, may pipila ka parisyo nga miduol og misulay paggitik kaniya pinagi sa pangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niini sa kasulatan? Nasa sinugdanan, o sa sinugdanan, ang Diyos naghimo kanila nga lalaki o babae. Nagingon siya, tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang asawa, sa iyang amahan ug inahan, ug mutipon sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha, kundi usa na lamang.
Tungod nini kinahanglan dili bulagon sa tao ang giusa sa Dios. 7. Ang mga Pariseo nangutana kani, kung mao kana, nganong nagtugot man si Moises nga makabulag ang bana sa iyang asawa human siya mosulat og pahibalo sa pakigbulag sa iyang asawa. So muna kung giyon magkaigsunan. Kini nga bahin, kini nga bersikulo dito nila gikot no katong gibasa to sa Deuteronomio 24. Dito sila nagbase niini nga pangutana ngadto kang Ginoong Hesus. Unya si Hesus mitubag kanila, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay gahi man kamo ulo. Apan dili gayud kini mao sa sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa nga mobulag siyang asawa wala magluib kaniya makapanapaw kung siya magminyog lain. Sa atong makita makaigsunan nga sa gikutlo sa mga Pariseo nga bahin sa kasulatan Deuteronomy nga ilang gipangutana kay Jesus gitagaan kini hayag o gihatagan kini tubag ni Jesus iyang gihatagag gisaysayan sila unsa gyoy hayag nga kahulugan niini ug atong nakaplagan makaigsunan nga lahi sa ilang gituohan nga tubag ang ihatag ni Ginoong Hesus. Nining bahin na sa kasulatan mabasa nato, dili gayud kaubuton sa Dios ug dili siya malipay kung buhaton kini sa iyang katawhan. So ang panagbulag dili na makalipay ug dili na kabubuton sa Dios. Kay nga naman sumala sa Biblia ang panagbulag. Number 1, kung ato itong hinumduman ganan sa Malakiya sa 2:16, gikaligut-gutan ug dautan sa pananaw sa Dios. No? Ikaduha, ang panagbulag timaan sa kagahig ulo o katig-as kasing-kasing sa tao. Sumas kung gibasa sa Mateo 19 bersikulo 8. Nang si Jesus, mitugot si Moises kanyo pagbulag sing asawa kay gahi man kamog ulo. Sa laing version, mga tig-amang mong kasing-kasing. No? So balik ko na ko, ang panagbulag o diborsyo, sumala sa Malakiyas, gikaligut-gutan ug dautan sa pananaw sa Dios. Sa Mateo, ang panagbulag timaan sa kagahig ulo o katigas kasing-kasing sa tao. So ang pangutana, kabubuton o ikalipay ba sa Dios? Ang maong buhat, ang tubag, dili. Okay. Klaro na ha. Nawadto ta sa ikapat o katapusang pangutana nga angay itong taga-agtubag ni Lintak na iso. Ikaapat nga pangutana. Aduna ba'y pwedeng buhaton kung ugaling dili ka na ganahan sa imong kapikas? Mahimo bang bulagon o bulagan sa legal nga paagi? Mutugot ba ang Dios ilabi na sa iyang katawan? So doon na ba'y mga pwedeng buhaton no? Hindi na magkauyon. Okay, tanaw na ito no, unsay gisulti sa Biblia. Kung makita na ito mga igsunan, mabasa no, bani ko yung pagbasa igsunan para kamo kabasa sa no. Sa 1 Corinto Kapitulo 7, 1 Corinto Kapitulo 7, nga dirita magsugod sa Kapitulo 7, versikulo 10, nga rin sa 11, kingon diri. Alang sa mga minyo, aduna ako'y usa ka sugo nga dili akong kaugalingon kun dili iya sa Ginoo. Ang babaeng ninyo kinahanglan dili mubulag sa iyang bana. Kung mubulag siya, kinahanglan niya dili siya magminyo pag-usab o kaha makig-uli siya sa iyang bana ug ang bana kinahanglan nga dili makigbulag sa iyang asawa. So, kung imo ning tan-awon makaigsuonan nga bahin sa kasulatan, ato makita nga mahimo kang makigbulag apan dili ka pwedeng magminyog lain. Okay? Dili ka mahimong magminyog lain o makig-uli na lang sa imong kapikas, maura na'y pwedeng pilian. Buti pasabot makaigsuonan. Kung makigbulag ka sa imong kapikas, apan mangita ra di ay kaglaing, dili kalinaw ang imong gipangita, kundi katagbawan ra sa imong lawas ng kailigon o dautan ka na sa pananaw sa Ginoo. Timan sama sa atong relasyon sa Ginoo nga dili gayud mahimong putlon o bungkagon, ingon usab niya na ang kaminyoon sa mga anak sa buhi nga Dios. Gani sa atong mabasa no, da sa Efeso Kapitulo 5, sa Efeso 5 mga kaigsunan,
Giingon di pagsulti bersikulo 31 ngadto 33. Kapitulo 5 bersikulo 31 ngadto 33 naisulat kining bahin sa kasulatan giingon di pagsulti. Sumala sa giingon sa kasulatan tungod nini ang lalaki mobiya siyang amahan o ginahan ug motipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. May dakong kahulugan kining bahinas kasulatan ug sa akong una nagpasabot kini kang Kristo ug sa iglesia. Apan alang usab kini kaninyo, kinahanglan ang bana mahigugma siyang asawa sama siyang kaugalingon ug ang asawa usab kinahanglan magtahod siyang bana. So klaro kaya ito makita makaigsunan. Yang kaminyoon sa lalaki ug sa babae sama ni sa relasyon sa tao ngadto sa Ginoo. Nga di gid pwede natong bungkagon o di nato pwede nga putlon tungod kay bililhon o balaan kana sa panahon sa Ginoo kay lagi ang kaminyoon may paghiusa sa lalaki sa babae lawas o espiritu. Balikon ako, kung gusto ka makigbulag sa mga kapikas, pwede ka makigbulag pero di ka pwedeng magninyo og lain. So doon na kay duha ka pilian. Makig-uli ka or dili ka magninyo og lain kung gusto nyo ka makigbulag. Nga na, pwede ka makigbulag apan di na ka pwedeng magninyo og lain. Magpabilin ka nga ingon nga murag single. Ibalik ka kaulitaw ka dalaga nga di ka pwede magninyo og lain. Or kaha, magig-uli na lang ka sa imong kapikas. Muna ang mura na ang gitawag nato pwede natong pilian ingon nga anak sa Ginoo. Makaigsunan, balikon ako. Labi nag-anak ka sa Dios, magtotoo ka ni Kristo, hinumdumi pag-ayo. Ang kaminyon usa ka langitnon nga lagda na din ang Dios mismo may naghiusa sa tao, babae lalaki, lawas ug espiritu. Muna nga kinahanglan masabtan to pag-ayo unsay langitnong kahulugan sa kaminyoon aron makasabot sa ka makaigsunan unsa kini kabililhon ug nga unsa kini ka angay hatagan o gitawag nato igsoon o gibugaton. Jadi pwede nga sama lang sa mga taong walay Ginoo, walay pagtuo sa Dios nga ang kaminyoon mura na lang duwa-duwa, no? Wag duwa para nila para kung anak ka sa Ginoo, nagtuo ka Dios, importante tagaan mo dakong bili ang kaminyoon. Again, bawal ang panagbulag sa panunaw sa Dios. Kung gusto nyo ka makigbulag, di na po ka pwedeng magninyog lain. Salamat. Mali na mga Diyos, daghang kay salamat sa makasapa sa inyong paghatag ng panahon nakatuon sa kami ng bahin sa kasulatan, labi na sa isyu sa diborsyo o panagbulag. Mahinaot akong nagampo. Ang tanan nga maabot nining mga mensahe, makasabot yung pag-ayo. Unsa di ay ang tinuod nga kalugan sa kaminyoon, sumala sa balaod nimo nga niyas balang kasulatan ug gani gi hatagan usab og dakong bili bisan sa among balaod dinhi sa yuta. Ginoong Dios, salamat sa imong kaayo, sa imong gugma ug kanimo lamang tanan dungog. Yes, pagkilat sa Espiritu Santo, pinay sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa salita